na magari. Uy, Mangigo na sa gari. ano nara mo gihuwat gud? Gawat, huwag na kay ikon. Ayaw na si Rick standby rin ikon. Kaya mga tao rin, sukan pagkaibaw sa imungan. Natuma ng mga tao rin, mahadlok ng mga gawas. Sa mo tagkitaan ba ka? Ah, grabe. Tingnan na lang yung mapaglantaw ako, boy. Hindi pwede na nara ko gihuwat. Wata kay bao. Kaya mamanay mo pinuhatan. Mulan sis pag ka. Palabi eh. Mental magay ka. Ah, gusto ka? Ari ka dira. Paabot ka dira. Patayi ko. Na mo gihuwat. Palabi mga na imong pagka-mental eh. Kaya palabi, Saan mangga? itabagan natin ka. Kaya barkada gumumitoy. Para way mapahamak yung duha. Kaagod mo daw nga. Di ba kingan ka matigang? Di ka magkikoy yung misalod. Gaya kay kagulo. Di manggod. Ni balayo mangga ko. Si Salud may didoon ako. Tagungan pa juga. Terus, ayo bos, tirahin na ninyo bos. Dapat. Bos, tirahin na ninyo. Ay! Ay! Gitabangan ko ninyo ha. Ayaw sir! Ayaw sir! Ay na lang! Ay na lang! Ito ano gini ati mali ako ba? Ang gini tao ni usawa nga busy na mga ito. Yan ang mga kalinga niya mo tanong. Day! Sa nga mo tanong. Asa din na tayo? Tuwa man siguro to sa uslog kay nangita kwarta. Wa matay kwarta dinigod. Gawin siya sa dito. Lang mo sa kato yang gato dito kay basta kay nang kwarta ko to siya. Wa ko kibaw ko say business yang gato. Trabaho ba? Ngano man day? Mura makagwa may mutang dia. Nung sa man ka? Ahaka ito ka na eh. Kinsa man ba? Katugong giingon na. Uyab ni Salud. Di man ito sila uyab. Diyon sa man kaniya di ay. Paano nakaingon man ka? Nadili sila uyab. Inani mong gunitay. Nagkita ming Salud ni kanina. Nya, naatlan ba yun? Nadiya siya. Karon, puti sa muka. Kay, nabisto na noon. Nga di man di sila uyab. Paano nakaingon man ka? Nadili sila uyab. Mismo si Salud tay. Mo'y nisulti na ko. Ana man gud tay, mulihain man ta ko ni Salud. Si Salud may magpaduol nako. Sus karon tay. Niabot ito na hingalag Rigner. Diha nakalama na. Nya, Mismo si Salud tay. Nisulti na ko nga dili sila uyab tay. Usban pa yun na abot ang Rigner. Pag abot giprangkahan nga di sila uyab. Ah dito na tay, burag ni hayahin ang dugan ko, burag may pag-asa ko tay. Ang kani diferensya yun tay. Pag dayong uli na ko tay, dasunod bito na. nya, diyon sa man kaniya. Yung aksyon na takog lakaw tay. Gibir iya man kong giliaban. Sus, ang nagkaswerte lang tay. Diha man ang barkadang dudong. Ni aksyon guwang, iya man ang giduot. Iyang giduot, hapit mahayang, karon ibalik uguwang. Di iya man nagsumbad noon. Pag sumbad tay, nakalihay man barkada dudong. Paglihat, baw sa amin tayo sa barkadang dudong. Hayang bito na tay. Karon paghayang tay. Ni aksyon akong gibangon. Ni aksyon magkukot. Ako nagipungan, kaya di ko gusto nga mapahamak siya tay. Sagdahan pa lang to nimo. Kaya bugilo kay to Rigner. Ayaw man atay. Dili man tayo hinahan natay. Ato yung tabangon. Salamat ka nga dato barkadang dodong. Wa pa to barkadang dodong. Kadao to rin nimo. Magdi ka masapli. Sa sunod, makamping ka. Yati sa noon. Di isa ko pala kansi oy. Nga naman magbinirahay me. Ubus na ko ninyo. Dili man guday, kami mga amahan, magtambag lang sa inyo kung unsay mayong kayuhan para ninyo. Kay kini ako pobre ko kung imong amahan god, usa lang ko ka maninilhig sa merkado. Mo na mangita gyud mig paagi nga makapaidlokar ka ninyo. Unya inyo gyud tan-awon kung magpaduong na mo kung asa na mo punta mo sa eskwelahan, dili kay magsigbanding-banding ra sa mga lalaki. Kinahanglan gyud nga inyong pilion gyud kung kinsa tong makabuhi ninyo. Mura na among tambak ninyo. Ug tanaw na kaon ng Rigner, mura mag okay man kay siya nako. Ha, ug dili nako di nimo okay kay siya nimo. Kay niya gud halos kada adlaw sige siya bisita nimo. Tay, sa karon, sa tinungkod lang, huwag kita sa kong nahuna lagi. O, tinuod,
engineer siya ko, yung kaso, makabuhi gid siya nako. Pero, sa karong gusto pa ko nga mutabang ninyo, di sa kuha ng butanga. Ug usa pa, bata para ba ko tay? Gusto nimo maadto dayon kog lain? Pasagdain na lang na si Rigner tay. Pwede prangkahan nimo siya nga imong anak dili pa pwede. Ano, kasimple na. Nya to day, ako na ba tong gipasaligan si Rigner? Kay buto kay ko kaniya. Oh, mano lang na kay naay manalipod nimo, naay makabantay nimo kung asa ka kay ikaw ra ba? Lagar ra ba kay ka? Eh tay, uy, dili na kinahanglan nga nay mabantay na ako kay tungod laagan ko. Okay na kuha na. Mag-islas lagi siya na. ka madugay anak. Ako ni buto lang gyud ko ni Rigner kay tan-aw na ko ni Rigner. Makapuhi sa gud nimo pero uyab lang sa, diba? Ano siya kuan dito. Moral bag dili nimo gamiton ng imong diri ba? Diri imong gamiton. Unsa nang diri nya, wa ka diri ah. Oh, sad. A few moments later. Monica! Monica! Tanawa gani unsa man ni? Cool ka gini. Di na mo. Diha naman ni sa manok ng pag nangiti siya o niya akong gikuha kay mura man gud muni itilain man og kulor. Nahibuong ko ani unsan kulora mura man ni gold. Manok gidagitan? Oh, sa manok. Hala. Gold lagi ni do. Ano haoy? Gold ba yun na? Gold jud lagi? Gold? Ang iti sa manok? Ako yung nakita. Ginuang mo siguro na imo? Salod! Salod! Tay, Tanawa ra gud nila kung unsa ni siya. unsa ni tay? Kana siya ako nakita diya sa manok nangiti. Unya, mao na yung resulta. Gold tay. Sa manok ni? Oo, sa manok na ako nakita sa iyang iti. Uy. Dilo day. Siya may nakita ana. Gold jud tay. Ambi na. Pag ilis dito salon, kay kulong ta kay ato tas kulong kay ato ni ipakita kung tinuod ba yun nga gold. Tatay, mupaway. Kaya ako'y pangaway. Uy, kapo lang ni nanay. Oh. Gold lagi na. Basta gold na. Tinuod. Gold. Sa ato pa kung kining manuka mangiti og gold. Balita. Kuyog na lang ta. Kita na ni mo ato dito sa kulong ato ni ipakita kung tinuod ba yun nga gold. Sus dido. Kung tinuod na nga gold. Kanang manuka mangiti og gold. Uy, kuyawan man sa taana. Uy, kulbaan baya ko. Hello? Ang iti og gold? Sige na, pag-ilis na ng tumunika, kaya ito na ito sa kulon, patanaw tani kung tinuod ba nga gold. Lagi ko, ani. Rex! Kabantay ka, Mitoy? Ha? Mitoy ba? Kabantay ka? Mitoy, Oh? ulag na sa kuwan hey. Sa basikitan. Ano ngoy? Lagi. O ba? Ali, salamat ha? Oy, hey, unsa man din na? Oh! Tignan lang yata ka. A few moments later. Sus, gold man yun yun yan. Api ni mo gipakita na ito niya. Yang yun lang. 15,000 gamay kayo. Shh, dili. Mahal pa kayo ng gold. Mahal kayo. Kunya, gamay ra kayo ilang pangayo na to. Dili may mo. May pa mamalhin lang siguro
siguro tagpuyo. Ha? Sige, Jud. Ato ta probinsya. Ang masipti tao niya. Ang manong masipti po. Ay, paano? Tinuod. Sige, tamanin ka ha. Ato na nindua. Galang, bisag ng imo mga anak. Ayaw gito pabaw. Ayaw gito sila pabaw. O niya na nato mapahibaw sila. Kung maato na ning tanan. Ato na matuman ang akong mga pangandoy. Ato ka ni. Bert! Woo! May balita! Ha? Woo! Hindi ka tuwang, Bert! Huwag saman. Nain nakapulit ko gold. Pero kato napulitan nila gold. Iti dito sa manok. Nya, matuwa ka na. Dahil, buom ka na gold. Iti na tangin na mga gold. Iti ka na na iba. Muto, di ka na. Di ko mutuwa na. Iti na sa mo, ha? Dili ko, Bert. May kapal din ang iti sa ano pa na basta. Tinuod gibert ko sa mata ko nakita na nadunggan ako. Nakita jud ako. Tinuod jud. Tinuod ka na niya. Kanan, nagselect-select. Nait nga, gold yun siya. Tinuod jud. Di panitan mo gina. Di panitan jud. Kita jud duha ka mata jud ako. Huwag ka magdanggo na ka. Huwag gilantan ka. Buhanga ka. Agitang gugutaw na. Sos bublay. Kita jud ko. Sa asa mo na. Nakabanta ka ng balay ni Chano. Sano to ba? At ba nga na? Kanagin ni mga anak na gwapa kayo. Diya pa, diya. Nakasiguro ka? Siguro kay ko. Nag-gold yun? Gold yun kita jud ko, Bert. Nakadungog yun ka? Tungog kay... Tabungod jud ko. Diyos sa mga magsulti. Ingana mo gina, part. Ilabay na unta ko. Nya, paglabay na ko. Ako pinapilam ng gamburitan. Nya, ilapag-ana ilagi, pababola. Gold ko, no? Kung sarap siyempre, pag nakalitan ko, nihunong ko, ako lagi palitan. Tanaw dyan ako. Nisiglag-siglab mo na, part. Gold yun to. Nya, ina, Bert. Isulti mo sa katiguwang. Murag, asawa mo siguro to niya. Minaan naman na, gold ba ni? Gold! Nya, mutuwa ka na, Bert. Kaya bulungan mo siguro to maluka. Kailungan yun. Magandang manok. Mangiti ang gold. Binuang. Nya, ang to na to. Nay, arin ako na, hindi ko magdugay. Balik ako dayon. Ayo. Tatay. Nay. Salud. Day. I'm here. Tay. Tatay. Nanong naman ka? Manisita kong salod na yun. Salod na yun. Wa! Sa kita gipon. Hilantan no, ni pahuway. Karon pa man ko kadungog na nga gisakitan sa ngipon. Basta kay gisa kita gipon. Papahuwaya ang tao. Ay samok sa muka. Nanay sa dili mong gud samok akong giagay nay ang pagpamisita man. Si tatay nay, naas tatay. Ikaw ba? Ayaw palabi, oy. Wala ni mo mapil? Nga si Salud, way gusto ni mo? Napil bang gud nako nay? Pero basin sa kaluoy man lang ba? Dili mang good. Puro kaluoy lang. Si Salud, isan pwede nga akong ipamugos ni mo. Kay mag-antos pud ka.
Nga pagpuyo. Dili magmalipayon. Una yun ako na Kabaw manggugunay nga murag may gusto na ko si Salud. Kay samtang magpaduol ko niya. Magpalayo mong siya na ako. Pero ang tananay ako na magtugyan sa Salud na kay basig mo abot ang panahon ba nga malisilap ko siya na ako. Dili man gud ingon ana. Hindi na to mapugo si Salud. Oo, tinuod. Sige do, gusto kay nimo. Pero si Salud, hindi na to mapugo sa niyang pagbati. Ay, isang baon akong paminsay na si Salud man yung akong gusto na. Kabaw na ganaan na rin magsige balik-balik dito man lang yun. Ayaw na lang pagbalik-balik dire. Pagmita na laglain. Di pa pwede nga lahi akong ipulis akong dibati sa lunay. Siya lang yun. Siya lang yun ang dibati sa gasing. Dawata na lang ka mo tauran. Sige, pauna na ko sa papahuaya si Salud. Dili na ka atis liyo. Nalagyan to nito. Ano sa mo ikon? Sa ikon, nalagyan to nito. Suka. Ako dong, di ko gusto nga mapahamak mo. Mo bitaw nang di ko mundang og badlong ninyo. Di lang binay kung sa mong malakaw. Bitaw ya. Naramay mi atuon na tugot nahan. Mas maayo na eh, may pag-gaamin ni mo. Pamilita yung pag-snack diha. Kaya masikag, sudsulo na mo. Wa man ko magsusunod gud. Ay, Naatlan lang nga naagi mo ya paspas kinyo lakaw. Atlan, Sa man ikalain na nam. Nangutana lang ko niyo dong. ana. Surti lang gani mo dong nga naay sige badlong niyo. Itong taa ka. Nagsultian na rin yung Marquejano. Madugay mo lutsan yung kagwarad. Warang. Agad mo. Hadlaw ng Marquejano. Nalimig ibuhat. Hello sa lingwaran. Sabay. Anan nila. Katay nga ka na manuka, mangiti na ugol. Lagi day! Sure lagi ko! Sus, manimbaw din ako balhibo. O ang imong balhibo, makaibaw lang ka. Itig yun na nga gold! Itig yun! Ako yung nakita! Ato ka ano ibang hinubutang. Dili. Mangita taglain, pero kita rin ibaw, ane, ha? Do, kan manuka ba? Ato ni ibalhin. Kita na tuglaing butanganan. Ayaw na siguro Monica. Uy, total, kita naman nabaw din dito sa atong pamilya. Anong yano lang yung kayo? Di ba salud? Na, abutang nyo tayo, nga naman lagi ni mga iti lagi dire. Normal naman lang kina. Di man di kina gold. Oo, lagi, pero doon na siguro higayon nga mangiti na siya gold. Ako yung nakita, pagtagat, magkidlap-kidlap, murag series. Nga akong gikahibog nga day ba? Kay nga nung na may golden ha. Unya, ang manok ra may naa. Basig sakto sa tatay ni mo. Lagi ka na sa manok. Kinsa man pugwa nga magbilin og gold diha, no? May kiniabot ka.
Kanina na kayo may nag-istorya bahin aning manok. Ha? Ihawon ang manok? Mas maayo noon nay nga ihawon na kay susdugay na biya kay ko wala ka taong kahigop og sabaw sa manok. Mao na, kay pirmi man kang wala diri ate. Kung naa pa lang ka, kay baho takas mga panghitabo. Mao good. Sus, day. Kung ibaho pa lang ka. Ambot lang. Galibog man ko ani. Pasabta ko noon sa mana ihawon na. Dili, day. Kaning manok ka. Nakita ni tatay nimo. Pag-ikot diha ba? Malipag-gol. Ha? Nalipag-gol? Kung katuwa. Lisod lagad kayo tuhuan. Pero nakita mo yung tatay nimo. Gorgeous siya. Ha? Ang itik anang manok gold. Eh, pasabta ko ko tay. Mau lagi. Mau na akong gipunit. Sus, patanaw na ko. Gold, magyud. Ay, pagutanas nanay nimo. Pagutana. Gorgeous siya. Kanina ang gipatanaw dito sa kulon. Katong gamay kayo napunitan ni tatay nimo. Si William pa rin. Sus, kung ingon anak, kung tinuod na nay. Dili na lang ko mag-model-model o mag-pageant-pageant. Tay, kung itinuod na siya, hala, magpalitukin na lang ko, tay. Bada oy. Mutuo sa day ka. Rituki. Usa pa man tayo parituki anay mong naong ay okay naman kay na. Pay si tatay man parituki, mutuo pa ko. Ini ako ang picture. Ari ko ta sa sud magstorya bi. Pa, may pa. Suot ta. Luta. Wa, ito masipa. Ate, kung tinuod man ganun ang gusto ni tatay, dili ka ta mamiligro ana. Ano ang digruman? Nga mao kani isikreto ni nato kita ng pamilya mo makahibaw ani. Unless kung naay makahibaw nga lain, nga na mamiligro atong kinabuhi. Tayo na to. Wala ra ba tayo lalaki nga ikaw sige pa jud kaglakaw-lakaw. Ayaw kagawal kay dili na jud ko ana. Dili na ko magsiglakaw-lakaw kay ako nang giturn over akong corona ngadto. Naambot na nga na oy. Ako binakuyawan ana oy. Unsa na lang ka mamalhin tag balay. Mamalhin? Asa mo sa ta mamalhin? Asa man tag kwarta ipalit nato balay? Wala man ganit tay balay gan sa probinsya. Ya, mangita ni noong tag balay. Kung kana tinuod na day. Okay, tibaw biya jud kan tatay. Mga pertira ba gyud na maprank-prank ra ba gyud na ambot lang ka sa napo kay istoryan tatay may lain usa. Pero sublahunon pa kung tinuod ba. Pero unsa may tan-aw nimo? Buti ay galibog lagi ko ana niya. Ang sadyo ka ha? Pero ting, si nanay, ila man kuno gipatan-aw sa kulong. Tinuod bang kuno? Basta ako dahil dili ko dito matuana kay to see is to believe kay babi akan tatay di ka di magsyagit-syagit diri mag-anag dugmok, sinubong, paliton hasang hinay-hay, hapiton di mo na basta nakakaprato siya siguro di ba niya mahingos tatay nga gold na tugikan to sa kuan manok na pero kung tinuod ni Yata, ano kung tinuod niyo? Oh my God! Madato na! Ay, mama, nagito. Hawa na ta diri. Ayun, anak na dito. Anak. Mo ito magtinuod. Mao nang karon. Atong bantayan. Ang manok ng 24 hours with continuod bagida siya. Hindi pa dili ka mo. Kinahanglan kita dagdag mo kay daw. Ato yung layo ka sa kasi na ini ka na maulangi. Nga dayon basi mahibong sila nganong mawa na ta diri sa atong balay. Diba? Ato na tas dako tayo magmansyon na to. Hala Palayo na dito kiri lagi. Hindi na kami ng dato. Kami kembiyada. Pangamain kami nakapag-believe ba yung sabat. Gibutan lang kita buang. Uy, it's not sir. Uy,
Mga boy! Suka, suka! Yo! Dagan mo! Kinuudod. May manok. Mangiti o gold. Lagin sa! Wow! Tinuod! Sa to? Manok, pangiti gold! Ha! Manok, pangiti gold! Ano, tinuod na? Tinuod. Amot nga panidaan ito. Kita manok. Mangiti o gold. Pamangiti! Agang iti. Ang maghipanidaan ba gani ang manok nangiti o gold. Ito ni, tinuod din ni. Iskot na naman yan. Hoy! Pangitayin yung idea nga, tinuod pag ng istorya ha. Marugi din na ha. Hoy, tinuod lagi ni. Puta namin ito eh. Tinuod ito eh. Tinuod lagi natin yung shot. Kiti lagi. Gold. Manok. Kita dumikin na. Puti ang manok nangiti o gold. Kana, mauna. Manok nga po. Murag doon lang tinok. Barugi na. Kamundo ah. Iasahin ta mo. Kinanglan nga nabawaan ninyo asa ng manok ha. Pagtarong. Naibang yung asa. Tuway lang. Lisyo to ba? Hindi, ang mga rato na. Dimaymatan. Balikan ninyo dito. Iya, pangitain ng idea. Anong sao na sa pagkuwas manok? Asa na ano? Tanak na lalo. Kinungutan na sa bukusan ni. Wala na ng balik. Anong katawa? Kinuha seryoso ni. Si binuang niya tayo eh. Sige mo kag binuang na eh. Imo ni. Nga mo nagbisan biglang gani. Nalipo kas kagutom. Basta, hilom lang yun mo. Tanawan yung asang manok. Kung saan magplano kayo magsitag adlaw. Kay kuyugon ako sa parialan. Basta kamundo ako mapatinoon na. Nana mo'y sira na. Sa seryo. Kamu yang mo sirli kami na Ay, nagsaba lang. Ito ano? Ayun, hindi ko sabihin. Isikrito, tani. Ako'y ang ngayon mo, gunit anang blackout na to karon. Ako'y otok anak. Salig lang mo na ko. Sa ito mati, kawat na ito ano? Hilom sa kawat. Biglan mo sa. Bilang kawatan ta. Abundang ka diya. Naya, ito Basta, kita tayo. basta po. Apil na. Basta, oh. Inin ako kung sa'yo lakaw sa manok, ha? Sige. Asam. O sila ko sa manok. Huwag ka na Higta mo ito manok at lakaw. Kung asa gihiktan ang manok. Aw, sa higtang manok. Sige. Di na kumidyo eh. Ato naglaruhan. Ay, tiyo ay, sila binuang. Mo di yung mano nga, malusot, tagwaran ani. Oo, lagi. Basta. Steady na mo. Panid-i lang gini nyo. Kaya ako'y liho ka ni. Kami ni Alan. Back up ra mo. Mga nakikita ko din. Kaya doon ako importante na isulti. Sa unsa na nun dido? Sa show na nato ni dido? Kani, murag siyo na yun diling. Dili lang unsa ta mag-practice. Pasin kining punto ha. Maka-instrumento na ta. Unsay buti mo ipasabot noy? Mapalit kang instrumento noy? Kanada. Nindot ta. Wala pa uy. Kini akong lakton karon. Manghinaot ta nga. Makakwarta ta. Pamasin-basin ba? Ay, wakam din ay klaro di ay. Noy, unsa man yung mamari ang ginagawa niyo? Dili uy. Kanang kuan ba nalang ko importanteng lakton. Dili lang sa ta mag-practice. Ayaw mo kabalaka. Kay basin kini akong lakaw karon. Pamasin-basin ko makakwarta ta. Magkapalit ng bagong instrumento. Wow, sa indot ka na away na, ha? Oo, madayon yun eh. Madayon yun eh. Kana di madugay unta. Kami na kayo. Di ko na magdugay. Basta, mao. Sus, labaw pa ko. Sa lindo ka gani. O, di na yung practice ko. O, mas ngayon noon. Di mo practice. Taas kay tingog ang lingson. O, taas, o. Nay! Nay! Uy! Yo! Ay, ang matiguang tanoy. Tay! Diyan si iwiwis yun, tay! Nay! Tay! Sino nila ka? Laag, hindi nga ba ito balay? Takay-toyo ng iba.
Kiki lagi ko na yun. Nata kay buhatong project ba? Dinagkuay lagi ni. Tal kitar may mabulahan gyapon ani. Mahimog na kay mga iksisidang kwarta. Paparemedyo sa kuda na ito. Wala, uy. Di ba mabita ka nga ako'y trabaho? Asan kong kwarta? Nanasag ka. Ano sa'y kwarta? Ay, no brown yan ang rape niyo, nas gawas. Saan tao mo? Nagsarit ang dool, dre. Kita ni. Tukang yung hangol mo. Nung dami yun ay, kanimlayan, titulo, igugunit. Ay, layas mo tanan ron. Yo, tayo pa na yo. Tay, pagamitar sa nga kay kwarta gamay na tay. Ano? Kasi yo tay. Mo ni anak. Nangul, sa una kay nangul, hangul kay ka nako. Baon ako, kay mo daag kaon. Dandaan ko ng tubig to skulahan. Mo ka liwas mo anak ko eh. Unsam ka man na yun. Tay, namo koy gamay hinipos to tay. Ato na to gipagamit ni yo tay. Ayan ang guro, mauwang sa tinang. Ah, tarong to. Ako itong mga tataw na, padakaw sa nang guro do. Ano to? Kumidyante yung sa dako eh. Gamay ro to yo. Kunin, surot. Ayun tay, pag ako tay. Ikaw dong ba? Sobrang sa kay ikaw eh. Mura kasi kinhawa na magpaningkamot. Pugnan san. Buwi na, lomsong taong ka eh. Kwadang. Nani na lang dong ha. Ambi ng titulo. Naama ko'y savings diha. Ako'y hatag nimo. Mo'y silbing bahay nimo. Ada na eh. Bilang naong tagkwarta. Saan taong ka marabaling igsoon. Ilang tanay? 500. 500. Saan palit ng 500? Yabag ka na. Bunda tayo. Ay na lang. Dong! Ay, diwasa dong! Nugong ko itong titulo. Nugong titulo. Ay lang, luksus sa. Bunga itong pilay gusto nimo. Inana, sabot, gananta. Kinisan sa'yo, palit mo na. Siya baguro. Bata. Yo, Oh, pwede i-gikas na nato. putol sa nga mo. Jikas mo mata. Naglisog yung pislit ang cellphone. Jikas ni noon. Tudluan natin kayo. Daan. Oh, iya, ang kwarta. Pero yo. Jikas. Ay na lang, ay na lang. Relax lang. Ay na yo. Perinda ko itong titulo. Ayaw yo. Ay! Ayaw, ayaw. Nako. Apa ka dito? Ikaw, withdraw nito sa 7-Eleven. Yo, ay na yo. Usana, tinuod na. Di ba na gold? O tanawa mo. Ay, di ay iti. Ay, iti man eh. Unsa may ato engineer? Mamisita na sa gabi sa udtong tutok. Kaya, kasagdi lang ko na, day. Mamsita kayo ulit tao ko na mamsita sa atong dalaga. May lingaw sa balay. Akailan ko sa resoroy. Suri-suroy? Ara gid sa mua? Ato ta ka sa mall kung magsurusuroy ka? Ano giniman? Ay, alam ko, sa si balagot na tayo eh. Alam mo na, dire, magsuro-suro siya. Ako na ipadapli mga kaambon, dako kasi agsuro-suro yan. Kanang, day, mukaon kag ice cream kay mupalit ko. Ice cream ra gid imo ika-offer? Nya dayon manguyab ka sa akong manghod, mo diskarte. Apilig pizza para malingaw ta. Mao gyud. Sa tay. Oo, mao gyud. Ikaw no banga jud kay ka.
Kung ako pa imong panguyaban, uy, supermodel ko, mas gwapa pa ko sa kumanggod. Anong dili man ka nako? Mao gyud kanang apilig pizza. Inya pagkapilig kamatis. Mao na among gusto. Bangad kayo. Anong? Sus, kung ari pa ka nako, supermodel ko, beauty queen. Ano atom ka sa kumanghod, be? Unsa may naa niya? Wala na ako. Dili manggod kanang giisip man ti ka nga ate. Kay si Salud man ang gipitik sa akong kasing-kasing. Di ba ate? She loves me. Loves me not. Ate, good. Kawasa di mo taste. And besides, I don't like you. Di sa kakapasar sa akong standard actually. And I don't think so. My sister will like you. Kay, yeah. Don't do like that. Don't talk like that, Tipay. Dong Regner, ayaw tuuan na dong, ha? Tuuan. No. Kay even me, I don't like him. No? Hindi na siya kapasar sa akong standard. Sorry. But, Tay, mulakaw na ko kay I don't like to talk about anang Ayaw ka kuulan na. Kay, imo na gina si Salud. May inspired yun ang bistrong. Bistrong. May mo na si Salud. Ay, Mo na akong ipasali ka nimo. I think tayo Salud makarealize na siya puhuntay nga love ko niya. Love lagi ka niya. tawag kang nanay. Kadali lang ha, kay gitawag ko. Di, kadali lang. Ano kang ganyan akong kinabuhi? Uli kayo gan mga babae. Ang sa ng papa ni mo nga, di mo sabot. Kapag nga panagsar ko mo doon ulit, hindi ko balibaran. Sumadong ka na inyong balay. Kumon din na, ako na lang ihatagiyan ninyo. Ang kakawan lang, ako igagunit ni Tulo. Pasabta ko ng amahan ni mo. Yo, sisain na lang na sa tatay yo. So, magkakikuan na. Ano lang yung dawa. Muro na nung baliwala na ko. Suon yan mi. Mahal lagi, usahaon ni ba sa taka kuha ni tatay. Ano lang Pasig na iubos to bro. Nga nga maguwang. Sabtal ng grota ko mo. ako isabot na tayo. Kung may bahala to. Manginang lang ko gusto. Kuan, Oh. dili unta ko talikdan oy. Dili unta inaana oy. Ah, tuloy na. Uy, day Salud! Uy, boy. Asa mo ka pa yun? Nakoy paliton sa merkado, gisugo kong nanay. Ah, mau ba? Hmm. Ah, asa, ila-ila sa tikas akong tiyo. Ayo, hi Oh. Tiyo. Tiyo! May buntag. Kaya tiyo. Igagaw ang idaya. Buwang ka. Yo! Isyat day. Kortahan ko. Pagyuyok lagi mauot. Cute lagi mo Tiyo, boy. Tanaw ha. Kung kamliwat na ko. Kinsay ging nag-cute. Salamat day ha. Mao gyud mi kaliwat day. Pangaagi nimo. Sama mo. Minyo mo. Ah, day. Amiga rin Tiyo. Saba day. Miga. Oh, We're just amiga. friends. Oh, yeah, just a friend. Pero Pero- padung man na friend ay. Oo. Wayoy. Nagkasuo lang yan niyo. Tungod tong ay, katong na isnata siya ba? Ang guys na katong barkada ni Dudong. Nya, ako man nakuha ang bag, matong nagpahato sa sila, buti kami nagkasuod. Yo. Ah, mao din ang istorya. Ira yan. Dagita naglain. Ay agi. Usa man ana yo. Ah, kupugi ba? Bangaagin mo. Dai. Naraming istoryahan. Dai na bangaag. Kuko kuno. Day. Ayaw gi istorya. Oh, sige, sige. Ha? Dili. Sige nga Dili nito. istorya yo. Istorya. Kuyog gi dai. Dili istorya. Sige, kuyog mo. Nahalin jud. Kabinas kung pagmangkon. Sus! Adlaw. Taptam lang ka sa oras tayo ay. Kaya ni bayuta, uy. Sipan! Asa man ka? Nag-usap pa man kanina. Pagdali! Dahil ko na lang pagibuhat dito. Naunsa naman ka, uy. Nasira man ka. Sagot diha. Alangan. Unsa naman na yung rasa? Unsa pa may maabda na to? Tuga-tuga, taga-pinbinda niyo. Ingani, malita. Kauwaw, ana. Ako unsa man ka? Nag-make up pa ka? Nag-lipstick pa ka?
day! Taas pa tayong oras! Nga no, mahadlok ka? Mahadlok ka matalbogan ang beauty? Huh? Sa naman taong ka, oy! Sigurado ka? Ano, competition ni ato Dili man, ang issue man gud din higod, ang ato ang gikasabot, natay appointment. Kasabot ka na? Kung maingon ka gwapa ka na ko, nina ka na sayop day. Gwapo ka, gwapa ko. Dawato na tong kamatauran, ha? Unya, unsa man mong ilang-ilangay din karon? Unsa man malakaw ta di? Udi! Tara! Gusto mo man itong gihulat? Ngayon lang napasin mo malan. Kanara ba si Tipay? Grabe din sa kabisi. Ngayon taon na lang nato. Ikaw lang ngayon, tagkitaon. Kung ako huna-hunaon, para na ko gwapa man jud ka. Wala ba? Wala, Jud. Pero kung wala na ikulain, di, pangita na taglain gud nga atong kuanon. Pero mas nindot mo gud na gud si Tipay. Kaya nga no, kung anong gud na siya ka ng barato, ang kanya ka nang makasave ka, unya usa pa sa daghan gud sa kaila. Aw, maupot siguro, no? Pero atong paningkamutan mo na agtong-agtuon niya. Pasensya kay ganina akong bakba. Nga ingon ato to siya. Tungod kinabala ka sabi ako kay asa tag-income. Kung hindi ka ani di ba ka babya ka maura niya tong pangita. Unya, unsa ko kabaw na ka. So at least nakapalit taon sa atong kan bisag ginagmay ba. Nga mo na nga mas maayo siguro, mas maayo jud nga atong maabtan don Tipay. Oh, Mo magkay mong gusto. oh, karon hapit ako nang hala. Please, huwag na init kayo. Ito mo, tulog eh. Kay manager, oo ka. At hindi negosyo. Bagay. Sa iyo, pero bakit ano? Bakit na tayo? Nagkulang mag... Kailangan siguro ko bakuan ko. Hi ma'am, good morning. Good morning, ma'am. Oh, nagbuntag. Sige ato. Ay ma'am, kami di ang Sakab Talent Agency. Nami karon diri ma'am kay nangita lagi mi sa mga anak. Ma'am kay amo man gud balitaan ma'am nga kanang hilig pud siya ani ma'am ba kana galing magkuan sa kanang talent ma'am. Unya by the way di ma'am ako di ay ang secretary. Siya di ang manager ma'am. Ah, si Tipay. Nasa ka ron, ma'am? Ako sang tawag ko na. Do! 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 Kaya mo nimo eh. Ay, Kita na to? ay sir, may hapon. Oy, may sapon sad. Tagadiin mo mo day. Dong. Kuan lagi na lagi yung takmituyo ninyo sir. Kuan day mi sir bali na ami karon sa Cab Agency, Talent Agency. Kab. Unsa nang kab ni ka? Sige, lokab. Ay